Morning gabi tapos diri si Kulapo. Mo nang pisting-pisting ta diri kay Nahiro ay kalabay man nato diri si Chokoy. Ay ni Chokoy yan kini patay ni Chokoy yan Wala ihaw ni ng Chokoy. Wala barbecue yung Chokoy. Ay nakatakas pa jud. Naunsa man ning signal lang sa Kulapo naon. Unsa man nagpula-pula man. Nasubraan naon, nahubog. Nahubog ang signal ni Kulapo. Tuara nagpula-pula. Mao ni diri atong Kulapo na nagbarag-barag ni siya diri kay iyang signal kay astang pula ha. Nahubog man iyang signal naon. Mao ni diri nagsinumbagay na may aning Chokoy. Chokoy versus palahubog ay niabot man ning uwak. Ay naglaglag pa jud. Tuara ay tag-asa na to nagbundak-bundak. Diapik siya to. Ay naunsa na ning kubuhan Tuara. Agay kasakit. Mao ning diri ako sa nimputon ilang haligi sa ilang payag. Ayan ning payagan ni hasta manggay adi ani. Muna diri akong Kulapo nagunsa na magdinagananay mura man nagpiyo. Nagtakilid may dagan.